Tungod sa kusog nga ulan, 50 ka mga balay sa Malaybalay City, Bukidnon ug 26 ka barangay sa Cotabato Province ang gibaha ug usa ka balay sa El Salvador City ang nadanyos. Ani ang report ni Ethel Ipanag. Mag-usa ka semana nang nag-antos sa lalom nga tubig baha ang mga residente sa 26 ka barangay sa Pikit, Cotabato. Ang maong mga barangay iladong catch basin, tungod na himutang kini sa low-lying areas nga direktang mosalo sa miawas nga tubig gikan sa Rio de Grande de Mindanao ug Liguasan Marsh. Mukabat sa 50 ka mga balay daplin sa kalsada pasulod sa poblasyon Pikit ang apektado. Wala pa'y assessment ang MDRRMO sa danyos hatod sa pagbaha. Apan ginatabangan na kuno sa LGU ang mga apektado. Nabalakang kagamhanan nga basin moabot pa og usa ka bulan ay mahubas ang tubig, labi na kung padayon ang pag-ulan. Samtang sa Malaybalay City, Bukidnon, tungod sa kusog nga ulan, gibaha ang pipila ka barangay nga duol sa Sapa Lunes sa gabii. Matod sa Malaybalay City Disaster Risk Reduction Management Office, moabot sa 50 ka household ang apektado sa baha. Abot na mo sa tulo ka area among respondihan. Isa sa Barangay Sumpong, Bungbungon, duwa sa Barangay 9, Porok 2 o Kagawad Kalinga. Sa gabi, sa Bungbungon, nagtatakid ang tubig niya abot na sa hawak. Pero pag abot na mo sa area, ang mga residente, hindi naman sila magpaibak, isaka lang sa high ground. Samtang nakasinati sab sa kusog nga pag-ulan ug hangin ang sentrong bahin sa El Salvador City sa Misamis Oriental. Usa ka balay ang nadanyos human matumbahan sa sanga sa punuan sa Nara. Wala hinuoy na angol ug gilayong girespondihan kini sa CDRRMO. Base sa weather forecast sa Pag-asa, ginapakusog gihapon sa bagyong Fabian ug laing bagyo gawa sa par ang southwest monsoon o hanging habagat nga magpaulan sa pipila ka dapit sa nasod. Samtang base usab sa Metro Weather, pipila ka dapit sa Northern Mindanao ang ulanon nga epekto sa hanging habagat. Tibok dapit sa Mindanao, labi na sa mga bukid nga dapit, adunay masinati nga mga pagdagom sa hapon or sayo sa gabi. Inubanan nga aduna say mga pag-ulan, pagpanugdog, pagpangilat, epekto sa habagat kon southwest monsoon. Ako, sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao.